Uway gihapon niining na sinating mga kusog nga pag-uwan, Pag-asa Visayas may pahinumdum sa publiko sa risgo sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Nunod sa pagkusog sa hanging habagat, uwanon ang Kabisayan hangtod karong weekend. Busa delikado ang mga landslide ug flood-prone areas. Gani ang uwan kagahapon sa hapon nga nasinati sa Metro Cebu makonsiderar nga intense ngadto sa torrential rains. Sa Pag-asa Mactan Station natala ang 22.6 mm o 113,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer sa dulad usa ka oras lang nga pag-uwan kagahapon sa hapon. Apan posible nga mas daghan pa ang nabubo nga tubig uwan sa Cebu City ug sa Mandawi City base sa kuha sa radar sa Pag-asa Mactan. Magbantay ta because pila ka days na kasi nating kusog na mga pag-uwan, so delikado kini because taas ang chance makasinati gyapon ta mga kusog na mga pag-ulan karong adlaw until diri sa gabi. So delikado ang mga flash floods or landslides